Maigsoon ang santos nga ebanghelyo karong adlaw kinutlo gikan sa sulat ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw maigsoon naghisgot si Kristo may tungod sa pagpakatao pag-usap. Ang hagit nato nining maong ebanghelyo maigsoon mao nga diha sa pagkatao nato dili kita mo'y nagbuot, no? Pagbuot kini sa Ginoo. Dili kita makapili kung asa o kinsa ang atong ginikanan. Pero nining gisgutan ni Kristo nga pagpakatao pag-usab, kinahanglan nga kita mo pili gayod. Kaya ang punto ni Kristo ni ini nga kinahanglan ang tao magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasuod sa gingharian sa langit. Mo nga isip tao, isip Kristiyano, kinahanglan nga mopili ta nga may sakop ta sa gingharian sa Dios. Kanus diha sa sakramento sa bunyag. Kaya diha sa pagbunyag, masakop ta sa katilingban sa Dios. Mamahimo kitang mga anak sa Dios. Mahinugasan kita, mabag-o kitang pagkatao. Si Kristo maingon sa San Juan 3:5-6 nga ang gianak sa tao, tao usab. Apan ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Diha sa bunyag maigsuon, dili lang kita nahimong anak nga tawhanon, kundi anak na usab kita nga espirituhanon. Kabahin na ta sa katilingban sa Dios. Sakop na ta isip mga anak sa Dios. Mao nga kinahanglan kita magpabunyag kay or makaambit kita diha sa gingharian sa langit. Kay matud pa sa Marcos 16:15-16, ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili pagkasilutan. Mao nga si Kristo dinhi sa ebanghelyo Juan 3:5 ngadto sa 7 nga kinahanglan magpakatao kita pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, kay kun dili gyud kita makasaka o makakita sa gingharian sa Dios. Mga importante ang pagpakatao pag-usab diha sa tubig pinaagi sa sakramento sa bunyag. So maigsoon mo kana ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw, hinaut-unta nga ang Dios magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless.